Init ba? Uy! Hoy, Jisa! Bayhana ka ba? Saan mo panabi? Ha? Oh my Saan mo panabi? God. Sige, panabi na ko. Okay, panabi, uy! Nanabi ka, day! Kabit ko nung mayor. Ha, unsa? Unsa ka klaro ato? Oy, ay di ko pasangin lang anak kay di dyan na ako gikan istorya ha. Gikan po di mo! Uy, napataka aman ka, uy! Di na gikan na ako, may parehas sa sobal niya, mga marites. Gikan ganila ni mo, day, no? Patuyal ka panabi ng baba ni mo, day. Oy, say. Basin sila na mga siling-silingan ni mo may nagstorya na nga kabit ka ni Mir, di na pwede na nako. Di ka mo, ari na ako nga ako imong pasaring na nanak kay. Posible sa ako yung sultian na nga kabit ka ni Mir, eh. Gikan kasi imong baba, no? Walibwa pa dyan kang bayhana ka, eh. Sus. Nga na ako may musultian na nga kabit ka ni Mir. Ikaw gani! Hoy, di ko makakaingon nga ako'y gasultian na kay ako man mismo ang kabit ni Mir. Kabit ka ni Mir? Ikaw di original nga kabit, di, ay? Ningon ko. Sabi man ako ang original, ikaw di, ay? Kanang say. Uy, ay sabo ato alam na ha. Nga kabit ka? Oo, kabit ko ni Mir. Muna ay ako pasayng na nga. Ako'y naingon na nga kabit ka ni Mir. Na-scam day ko ato, di, ay? Ato-ato na na ha. Ikaw di, ay, ha? Banto God is mayor din ang upuan ako, kay ikaw di, ay, ha? Mga bitaw ka na. Ay lagsabaha ato-ato ara na ha. Ato ra lagi na. Lagi. Sige. Ato ara na ha. Sige lako na dito. Ato ra na say ha. Si Mayor nanawag. Oh, hello Mayor. Oh, wow, grabe ah. Tinuod Mayor. Tanan batig no makadawat og 5K. Wow, sana all. Karon na? Ah, sige Mayor. Coming. Sana all. Tanan batig no taga 5K. Asa mo dapat mangita ng mga batig na eh? Say! Oh, Say! Huy! Wa ako nanabi. Kato sikreto ato harton duha. Wadyo ko nanabi Jisa. Ay, dili ba? Kanang Isa. gisugo ko ni Mayor. Gisugo ka? Nagisubog pangitaw. Ay, kanang asa di dapit ang mga batignaw? Gisugo ko niya nga tanan batignaw kung tagaag 5K. Ang Sana mga all? batig na di, ay? Kung pinaghana na Jisa. Asa na dapit? Wa ka kaagya itong may manggahan di, ay? Wala. Sus, nara dito ay gatapok. Di ka maluwig pangita. Ah, nagtambay? Puro ito mga batig na. Wadyo ka ato ay. Hala, kayahay. Ato nila di tag 5K. Tagpay sus magpabatik ang katinaw. Yahaya, gutos mga karaho di ay matagaan do 5K. Malagi Dito niya, mga ingon. batig na. Ingon pa dyan si Mayor nga kuan ko na taga-buwan. Tagaan sila 5K. Ah, lupig pa may mga PWD. Ano mga kagwang. Kada 5K. buwan. O, taga-buwan. Sige, alis ako sa'yo. Ay, Di pa mangga. Katunda ko. Umamangga. Tuwa doon Dito, tambay dito mga na batig sila na. dito? Tuwa dito gatapok. Puro so batig na. sige, saya. Lamat ka sa. Di lang ko magdugay. Hindi kong saba lagi ato atong sikreto. Ito, ano to ha? Gani. Ikaw na. Interesting. Sige, bye-bye. Samre, wait, puro lang tayo storya ni. Wala tayo mga tagay, Domingo meron. Bad, yung tambay diri, Wapo, wag chicks, ka mga babae, gimina, mga magayo. diri. Buwan yung wala. Gwapo jud ano. Walay, hoy. Sa atong mga barkada, di ta mo amigo mga dili tsuraan. Gani. Gwapo kayo, brado. Manawat mo ko taon itong Prince Charming og dili tsuraan unsa. Kami nga na nagbot-bot na beta atong president. Oh. Gwapo groups. Gwapo groups ba yan unsa? Ako moto ka na, brad, basta naibabay nga mo agi diri nya. Ug kita toy suguton mo gwapo. Ay kay ba na kani kini atong barkada tadaklan sikreto ra kani glabok. Sa mga daghang gidaan ito biyabasan magabi. Tagsar yung naong Ungos nga. ni mo klaro. Giro agi mo, brad. ano eh? Pamutingog. Dili species. Ah, grabe, brada. Giro ang smile. Ang killer kay smile. Killer Ang smile. cheesecake kay smile. Kino smile na dia. Like, brad, smile, brad.
Sa. Oh, serious kayo, di mo tingog. Pero ang chicks ana pilit kayo. lagi murag gristik ko. Mabata na kung mukuyog taan ni abay tadakla na to. Mas pisik-pisikan tos kagwapo. Katagaan jud mo. Ulang mabita nang nisugot nga mahimo na siyang president sa tong grupo. Sa piso lang ba niya matigong yung gayan. Atay na awan. Ay Jisa. Hello. Palimpak ang Latiwa pag yung Wala uy, nindak kinabawan niya ning kadaklan ron. Mo na yung babae rin Ay! natutukan. Asa ato di sama yung adlaw diha. Sakto kayo ba nagtambay? Di ko rin. Ayaw na palingkuran na tubangan ba. Kuan ba ma? Lain kay una siya dia ikre makakita. Kat simi. Ari diri mo. Ari Tunga lang ka. Tunga lang kuno. kan si kay mi. Ganyan naman nagtambay diri. Oo. Ganyan daw. Pero kita mi dire kay bawa biya ka nga. Di gid mi hilig anang pambabay. Dari lang kay kay. Timing kayo ba kayo nagtambay mo diri? Oo, bitaw ni agi niya san. Ay, hato ni ari ka dai kay sugton ko nimo. Sige lang kong Ha? itlog. Asa? Sugton ako nimo. Ay, di, wala eh. Ay, tinang. Niyari lang ko diri kayo. Nakoy tuyo ba? Manguyab ka? Uyab munta ako eh. Manguyab pa ka? Oo na, nanguyab na mi. Ikaw manguyab pa. Ay, si katawa-katawa diya Pero ba kay ay kataw eh kay. Magkuha ba na tangtangon gani ka sa atong grupo gani. Pero bitaw eh Kamay. ay mo uyab diri ka diri. Sa may bay, kaya na bay dag. Ay, si katawa bay kay Sabay ka sa highway. Isa dagang gisa uyab ya manguyab puna niya. Nagod lito ng ginabuhi. Nara ni Jisa. Hoy, ijuk-juk ka na tapos yung ginabuhi sa mong uyab niya karon kami. pero bitaw eh kanang sa inyong duha Uyab, sa. niya sa ba Jisa? Ah. Uyab na mo? Dagang ginaguyab. Juk-juk ka na gan. Ni, ay juk-jugot na. Bilis pa. Nagkaduha pa ko. Lisod gina Uyab mo mura mo TV Bitaw black and white kanang sa una. Sa ninyong tulo jud ambit man jud ako kay kanis siya. Lo, na dagang ginaguyab. Biha dinhi si Nang lison President mo. Kabantay ka ng TV sa una black and white. Yung ano? Ah, dito ka na ang niari ko diri ba kay isugo ko ni Mayor. Yan naman. Yun. Saan sa igsugo ni Mayor? Kanang tanan ko nung bating naw hatagan og 5K. Uy, yan nga Ay, ka dire. you're in the wrong place. Nang ka dire. Wrong place, wrong time. Wrong place. Wapo juk ko. Mga pati mo now. Nam ka dire. Uy, Batin gagnaw ibang bangita ang pati mo ba nang? Ah, dito tong balay atong na ilaw mangga. Saan ni? Kuha? Mga No. Pag suda di sa'yo, wag ka na ikog aning naunga nga. Daghan na kayong skincare and hurot ani. Daghan na kayo kog dawata. Usa may kabalit na. Jisa. Kuan. Ay pag insulto Jisa kay daghan na Bawal kayo sabi. sugar nga puti na hurot akong naong. Parang sa ni. Bola nga niya. Kagwapo na ko. Bitaw. Mo na ko giingon ninyo nga niingon si Mayor ba nga kanang Wak. tanan batig naw hatagan 5K. Ang tigo riyan. Bahala di mo dawat ay kagwapo na mo. Wrong place lagi ka. No. Oh. Daghan na kayo nagpirla nga puti na hurot na gamit ano ko na pirla nga blue. Kagwapo na mi tagaan na mi. Unsa? Wrong place ka Jisa, wrong place ako. Daghan na kay kung nahurot pila na kadusina ko isip nga puti. Ikaw, siya. Pero Pila speed mo gigawa? sige Oo na. na. Daghan na kay may skincare mangingana nya imor may rion wrong place lagi ka. Di Wala na ka maayo dito. kagwapo na mo. Oh, ingna si Pero sige na dawata na niyo. Bahala roy, Mayor, good. tagbang gi ko. Tagbang na. gi ko tong kung ina para magawas ko ya. Nakalindot pa jud, ani. Accept ko nga batik. Saman. Bahala roy. Bahala batik ko gyud pero di ko ma-accept. Ay Dili mo. kanang uy Ala. kanang ang kanindot pa sa dani kay tagabuan kaya mahatagan jud mo 5K. Dawata na niyo kanindot Tagabuwan? na oh. Nabuha minsan tam. Murag senior. Bay. Ako gani nga gwapa kayo nasuya kay ko nga ayay kay mga batik na makadawat og 5K. Bay, mudawat ka na bay. Dili ko daw tabi siya Dawat pagkapinan. ko kay kinahanglan jud ko ni kwarta good. Oh, di ba? Dawat siya. Ay pag-angko ni nga na oy. Kinahanglan ko ni Ako kwarta. di ko madawa tabi siya pagpakapinan og usa ka sakong sinanduming og kanang iPhone 15. Uy, dapat dawat mo ang na lang mo. Uy kay daghan mo sa Oh, di ko tagad. dawat. Sayo, huy, ay pangyana insulto way ka bisig ikiha niya ti ka. Nakay ebidensya nimo, ha? Witness ko. Witness sa si inside. Witness ka na natong silingan ng mga batik ug mga naong. Sige na dawat Naroon ni kaso, naroon ni kaso. Bugal-bugal. Di man na bugal-bugal. Nagsalita naman ako ng totoo eh.
Dapat tanggapin nyo eh. Oh, di ko Ano yung dawat naman itong president? Luwatan na Dawat nyo. na to eh. Dawat na Ano president. ba? Very good. Para di ko mataktak ba? Okay. Wala na lang eh. Siguro ba ko ni Mir? Sige ha. Salamat kayo ha. Basta mag-agad ta sa itong president. Ang dawat kanina. Oo, day. Sige, presidente na ko na. Sige, bahala na ni. Kaya sunod sa buwan, nasa may 5K. Oh, 5K siguro. Pwede sa adto lahos naman dito yung ila ka Mir. Asa magkuha ka ni? Ingat, 5K, 3K lagi. Ay, tricky din. 6K na eh. Na, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. 6K, ganyan na lang. Sobrahan, ganyan na mo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6K sa mo ano? 1, 2, 3. 8! Ah, grabe, 8K pag inaiya. Labo, nga nung labuan may yung president. Ay, sorry kayo. Nakalimut mong kukuha. Hindi, hanap, hindi ko matao. Eh, Klaro na. No, labuan. Basta Ano, president. advance ka lagi mga guwapo. Hala, Advance. Ano ka? sakto, jigay ko na sa'yo. Mabati ang ganyan. No? Bahala na, bahala na ba? Bahala na ba? Sa siguro Tawag tatawa ako na sabi, bisik may naingan pa ka na mo. Bahala, nagbatay tag na mo. Kipa jud. Ay.